sa former governor of Cebu, former Cebu governor Emilio Lito Osminya, nga gi-consider nga father of Cebu economic boom or Cebu, diya sa pikas linya si businessman Memo Osminya. Sir Memo, good morning. Mayong buntag, Mayor Elias. Yes, sir. May gani ka na kontak ka na ko. Kaning unsay kwan, sir. Daghan mag unang utana nga naunsa lang atong ekonomiya, naunsa lang atong panggoberno. Gusto ta kong doon na kay ika-share sa atong thousands of listeners karon kon unsaon ba ni nato ning atong sitwasyon karong panahon na. Sige. Kanang klarohan sa nato, no? Ang ekonomiya, o sana siya, niya ikaduha unsay epekto sa mga tao. So, ang kining ekonomiya karon sa tibuok kalibutan, hinay man ni siya tungod sa mga protocol o kining mga quarantine. So, daghasyok. Labi ng mas daghan ng mga tao nga naapekto tungod ini. Dunay ubandiha, nga dunay kaya, dunay pondo. Naas lang sila sa survival mode. Magantos sila maghuwat. Pero ang problema, ang kanang way pondo o way income, ang tao nila pag kanang panginabuhi, no? Bisag pagkaon lang. So, ang dapat buhaton sa mga negosyo, sa mga negosyante, hasta ang gobyerno, na mangita tag paagi na makatrabaho gihapon bisag doon na tayong mga restrictions tungod din yung mga protocol o kining quarantine. Tinod. So, mosa na'y among gibuhat niya, doon naman sa koy radio show mo nang mulakaw ko alas 11 kay dihadagan sa mga tana, unsaon na ito pagtabang sa mga katong naglisod karon. Itong niaging Sabado, dito ko sa San Fernando, kay nag-lecture man ko, gawa sa businessman, kuan man ko, kanang instructor ko sa mga university, kanang imbitahon ko nila mag-lecture ko. Wow. So, ang usa sa mga di pangutana nila, unsaon pagginabuhi sa mga farmers, sa mga fisher folk. So, ang akong murag tabang nila is maghimo ko mga workshop nga maglingkod ko nya, of course social distancing nya, jutay ra mga tao nya mangita mig paagi nga kining ilang mga produkto, wa pa gani sila i produkto, mangita tag produkto na dunay demand gihapon bisag ni ata sa pandemic. So duna koy mga contact sa gawas nga nangitag mga produkto, mga tanom nga local din sa ato nga dako kay demand dito sa ubang mga nasod nya na pagyapon ang requirement nila. So nangayo ko sa listahan sa mga tanom nya, maglingkod ko sa mga farmers nya, pila kita mo ni nga demand mo ni mga presyo ning kaning mga produkto manggod high end siya para sa kanang basic o mga motel lang ka kanang mais o unsa pa diha, gamay ra ang kita na sa kining mga produkto. So usa lang ni siya nga example nga pwede na to buhaton. Nga tabango na to ang mga mag-uuma. Unsaon nila nga makapagita sila laing paagi nga maka additional income gawas sa kanang bisag dili ni sila mag-uuma ng mga local residents na ni sila sa ang akong giunahan ang dinis akong barangay kay Dol naman, masilingan naman mi. Yes, sir. Doon na sa sila ka ng anang doon na siyang uban, doon na itrabaho, pero minus na ang number of hours sa kada semana. So, kinanan sila additional income. Mo nang musood mi mga negosyo nga pwede nila buhaton on the side. So, mo sanay ako nakita sa nakadungo ko sa akong mga kaila dito sa Manila, nga rin sa Cebu, nangita sa silang paagi. Ang uban diha nga suwito sa technology nga gamit sila sa ilang smartphone, nag-online selling sila. So, usan na siya, isuway sa katong pag manggita may sunap na yung tech na pilitaw
sa mga produkto, pwede deliver kay doon naman sa mga kinalalamo. So, mahatagan sa na sila trabaho. So, ang doon, kaya ang katong hinay og negosyo, online, doon na sa kanang mga servisyo, or doon na yung mga tao mahataw og servisyo para sa online, mismo, doon na sa sila kita. Okay, mag-deliver na sila. Ang importante lang yun na magsigit yun tag sunod sa protocol. Sulog tag face mask. Bisag way tao ka na mag-andam kag pagkaon, magsulog kag kanang ang food preparer, magsulog na sila gloves. Na may baratohon nga kanang plastic na gloves na pwede nimo gamiton. Kaya magsigit kag hugas imong kamot. Unya, kanang mga produkto, imo nang i-deliver sila mismo, pwede na nila painiton o sabaron. Patay yun ang kagaw. Usa na siya doon na sa uban ng mga lain-lain mga produkto nga dili lang sa pagkaon. Ang kusog karon ang kanang mga online shopping. Bisa dito sa Amerika, ang pinakadato ng tao sa tibuok kalibutan karon si katong si Bezos, Jeff Bezos, kay siya itagiya sa Amazon. Yung one na may nang gawas, one na may nag-shopping. So, tanan na malit, online na lang. Ang hinay-hinay yung kadako ang atong kumpiyansa sa pamalit og mga butang online. Din sa dato, nakita na ko kadaghanan sa mga tao din hi nag-order sa sila sa mga online kanang Shopee, kanang Lazada. So pwede sa ka mo butang sa imong mga produkto or imong serbisyo ibutang nimo sa Lazada. Dali ra na imong kanang procedure ana sundan na nimo mga utana ka dito nga tabangan kanila unsaon pag-offer sa imong mga produkto or serbisyo. So nakakita na ko nga daghang nga mga produkto o serbisyo nga dili traditional nga ibutang online nga naa na siya sa online. So mo nay nahitabo sa kalibutan nga ang kanang suwito mo gamit og bagong paagi gisuway na nila. Mangita gyud sila solution or paagi nga mabadayon ang ilang negosyo. Ang problema lang ang kanang dili ka mao or wa sila access sa mga technology kining smartphone ang katong labi nang pinakapobre gyud. So mo nang kinanlan nga mo action gyud tag physical. Mo na ako work ka nang ginagmay ra ni ako pero workshop so tuduan na ako tabangon na ako mangita ko mga ideas niya among i swayo na mo no aron matabang sad ni sila. Okay, ang og tanaw ni mong ekonomiya hinay karon pero mo balik mangyud na siya. Oh, tinuod. So why kuya basta ekonomiya mo balik na siya mo hinay ko sa katuig duha ka tuig. Pero importante kung sa epekto sa tao kay namay mga negosyo nga misera na gyud. Sige lang namay mo puli ana. Pero ang importante karon ang kanag yung naglisod kung saan na ito tap. Tinuod. So, community effort ang importante. Do you believe that urban gardening can also contribute something nga ma-survive ta? 100%. 100%. Nagsigi ka na ikong tanaw sa mga nasa YouTube ka ng gibutang nila nga top 10 products nga you should grow at home. Kanang kamote, patatas, kamatis, kanang kusog mo tubo. Pwede ni mo kanang gamiton ni mo. Doon na kay sobra, pwede ni mo baligya. Ang ako ganing abogado karon nananong mo kwan sili. So namaligya na ron siya sa Facebook sili ako nanaman ko so fine so uwa pa to niya gi post wa sa okay ba nga doon na di siya sili sige ko kapangitag sili kay mahal na kayong sili ron. Ay si di reaction na rin tagalahog man eh si former GMA cameraman Yone Kahambing. Naingon siya, wapak ko kakita ni Sir Memo personal, pero sayang tingog pa lang, kapi kayo ang tingog ni former Cebu Governor Lito Osminya, ang akong gituhuan sa umaabot siya mo'y Salvador sa ekonomiya Sugbo. Like father, like son. Salamat. Gipagaw magkoron, so lain akong tingog. Mura magsikini Roger sa Sir Memo. Now, unsay ka pananglitan katong mga negosyante kansang negosyo ning bahar na do you think they have to divert temporarily?
Banalitan. Innovate. Innovate na lang yun, no? Innovate. Mm. Itaglaing paagi. I see. Now, di ba ka maapektuhan po ang kanabang lain-laing ekonomiya? Kay, di ba ang ekonomiya sa Cebu, lain-lain mang sektor, doon ay hog industry, doon ay furniture industry, doon ay RTW industry, lain-lain. Pero, mura magdaghang industry nga na naapektuhan ka? Naapektuhan yun, tanan kay chain reaction na siya. Mm. Tanan, why kwarta, dili ka kapalit. So, nihinay mo yung negosyo, maghuwat ka, no, nga, mo improve na sa negosyo. So, ang priority yun, so, tanaw ni mo sa academic, economics, ang primary needs. Mm. Pagkaon, yeah. Big, shelter, o sanina. So, pero priority, pagkaon yun. Bitaw, no? Pagkaon ng tubig, muna yung priority. So, muna ang sector nga minimal ang effect. Mm. Pero doon naman itawag nga next level, kanang maglaag, mag-agtukag mga restaurant. Kaya siya, na-affected na siya. Pero karon niable na siya, pero hinay-hinay siya. Pero nagyapon. So, ang innovation na ang substitute, ang take-home or order, kanang take-out. Kaniyad to sa kanang bata pa ko, wa, may take out. Ang nagsugod, ana, katura mang pizza. Karon bisag unsa pwede naman i-take out. So, og, imbis nga manggawas mo, order na lang, take out na lang. Now, during the time of your father, si former Governor Lito Osminia, when he ran for President of the Philippines, I accompanied him in some areas of the country. And then, ako nadunggan yan, ingon siya nga, there are four major facilities that can invite local and foreign investors. These are transportation, communication, water, and power. Unsay, as isan, unsay mong nakita niya? Oh, mauna siya ang traditional nga ang paglambo sa ekonomiya kinanlan ang iya kakusog sa pagdagan sa kwarta or M2 nga kana mukusog ni siya. So mo nang ang importante ang transportation kay mo man yung pag-deliver, di ba? Ang yang mga highways, ang means of transport. Kaduha ang katong power kay kinanlan yung kurente ang mga industriya. Nya katulo water kay water is life. No? Nya communications. Karon kay na naman tay cellphone mas daghan pagong mga accounts kontra sa mga tao. Ang tao sa Pilipinas 110 million niya. Ang cellphone subscription na 150 or sobra pa 150 million. So ang uban diha tigduha ka cellphone. No? So na siya. Karon kay murag nagilis na ang technology, ang importante diha dili lang ang cellphone sa communication pero kining mga smartphone or kining atong itawag na itong internet, no? So bisag asa na ka sa kalibutan pwede na ka mag-communicate niya dili lang sa pagsulti na sa video unya apil sa ng print ang mga pictures o unsa pa na pero kanang bisag si daddy maglisod siya sa bagong technology ang iyang cellphone katong karaan nga 3310 pwede siya magamit og smartphone. May pass mami kay mag-smartphone na siya. So, naana siya yung generation gap. So, ang kining mga batano nun, sweet na kayo ni sila. So, basic, sila mismo, ang ilang mga anak mo'y makatabang sa katong. Walang di kasabot sa bagong technology. Bitaw, no? Then, laing na hinumduman ako ni former Governor Lito Osminia nga niingon siya nga, kay ba mo nga ang dali nga makapatuyok sa kwarta sa community kanang sweldo sa mga trabahante kay inigdawat sa sweldo mo palit og buga sardinas ug uban pa. Katong nakadawat sa kwarta sa pagpalit sa sardinas ila sa tong gamiton pagpalit sa duglain ya mo sige na siya dagan nagakapila sa usa ka adlaw. Yes. Tinuod. Kaysa kanang mga dagkong negosyante ko no, labi na karon, may ngon nga, niya man tayo 20 million, ato sa ning i-reserve kay basig, what will happen to the economy next month, next year, ba diba?
maproblema na siya kay di na mulihok. Hindi na mulihok. Whereas kaya kung supply sa kwarta, mo ilis, gawas ug imo nang isunog. Buang sa kay mo. So, dapat na diha ug na sila si mong country. Di na siya magtrabaho ug mudagan na siya mupalit ka niya kanang mo nang importante diha perception is self-fulfilling. Tinuod mo ka mulambong ekonomiya, mo invest ka, mo gasto ka. Ya, mulambog yun ang ekonomiya tungod ana, tungod sa imong action. Tinuod mo ka nang naghuna-una maglisod tanan niya, di ka mo gasto, ah, maglisod yun kay mohinay man ang ekonomiya. Unsa man tong di ba diha nahitabo man tong crisis sa Thailand, Sir Memo Osminya nga diha ba toy leader ningon nga sige magtampo ta karang ang mga tao mismo ning tampo sa ilang kwintas, mga singsing aron maka-invest. I don't know kung unsa tong tuiga to. Nga dunay crisis sa ilang nasod nga ang mga tao mismo moy ning appeal sa pag pa-circulate sa ilang kwarta sa ilang ekonomiya, hangtod ganing lambo gid ang ilang ekonomiya. Oh, so usasad sa mga solutions nga atong pwedeng buhaton is buy local. Oh, bitaw no. Mga Filipino products, labi na pag shopping ka online. Ako mamili man ko dig manggi ko mo palit og gikan sa gawas, palit ko kanang ni adinhi sa ato. Aron dali matabang ang local economy o na kontra sa mga economy sa gawas. Bitaw no. Dili pareho sa last year pag ingon nga din gikan ang COVID, gikan sa Wuhan, China. Nala, palit ta dito og face mask. Sa Korea kuno, Sir Memo Osminya, ang mga Koreans di mo palit og laing produkto kundi gikan sa Korea. Sakto, sakto ka. So murag nahimo na na sa ilang naapil na sa ilang kultura. Nindot na siya og ato sa nang iapil sa atong kultura. So og iapil sa yun ang local. Bitaw no. Kon kultura sa mga Pilipino nga they will buy Filipino products, kusog ang atong ekonomiya mulambo, makabangon. Mas dali. Mas dali. Bitaw, no? Ninduta. Sir Memo Osminya, sir, tagaan ka na kong higayon kung unsa may bulawan o nimong parting words sa thousands of listeners karon sa yagyagan sa DYRC. Saman, sige, mag-antos lang ta kaya. Mawa, mag-yun ni. Survival mode lang sa tao niya, magtabang-tabang ta sa atong community. So, more na, for now. Magsunod yapon tas protocol. Salamat kayo, sir. Mayang buntag. Mauto si Memo Osminya, anak ni former Cebu Governor Lito Osminya. Ang gi consider nga father of the Cebu economic boom or Cebum. Ang during the time of Cebu Governor Lito Osminya, ang annual budget ato si Cebu Provincial Government was 165 million. Niya ang mga board member niya, ang vice governor niya si Enrique Rama, Attorney Enrique Rama, murag first cousin ni Cebu City Vice Mayor Mike Rama. Unya anak sa to si Vice Governor Enrique Rama ni former Cebu Governor Osmundo Rama. Unya ang ilang mga board members kaniadto mao sila si Attorney Winston Garcia, katuning agig General Manager sa GSIS, niya karon chairman na sa CFI Cooperative. Unya si the late Vice Governor Greg Sanchez Jr. mao toy board members nila, no? Unya ang nahitabo 165 million ramay annual budget nya anha kuhaa ang MOOE operating expenses, anha kuhaa ang sweldos mga tao. Natural wa na joy gamay na lang joy mabilin para sa infrastructure. So naa may yuta sa loyo sa Magellan Hotel nga 28 na ka-insik mag lukso-lukso o golf course niya.
Ingon si Atty. Winston Garcia, board member kaniadto, o si board member Greg Sanchez Jr. nga, na ato nang ibaliga. Total 28 bitaw ka insik maglukso-lukso anig golf course. Ilang gibaligya nga to sa Ayala Corporation. 500 million pesos way back in early, no, wala pa. Mga 1989, 1990. Yung nana. So, that was more than 30 years ago. 500 million. Karon, kay ba mo unsang dapita na? Mao na ang gitawag og Cebu Business Park. Usahay tawag og Ayala Business Park. Ah, unya ningon sila billion-billion na kuno ka pesos ang kantidad nganong 500 million day baligya. Natural, lasang paguna kaniadto. Isa bay mo palit ang 500 million kaniadto. Pag develop na sa Ayala, butang ang dagkong kalsada, nanay mga dagkong building, natural mo, mahal ang imong property. That was the time nga ning suap ang ekonomiya sa Cebu. Labi na nga ang kilid nga dapit nga gitawag og IT Park. Ah, kanang gitukuran sa Waterfront Hotel, apil na sa province of Cebu. Kanang IT Park karon na sud na sa Cebu Property Ventures Incorporated at the time. So, ning spark ang development sa Cebu during the time of Cebu Governor Lito Osminya. Sa dipag ko mo commercial, greetings to Sir Chris Montalvo, ni Siegfried Pastor, ni Guillermo Soko, former Mandawi City Councilor, amahan ni Board Member Glenn Soko, ni Christopher Gabunada Idurad, no? Og ni Mr. Unique Ambing. Mga kingsonan, alisyon, dahil sino mga radyo kay karong tataod, mabalik ang tulaman ng yagyagan human sa commercial alas 11:08. This time check is brought to you by ACS.